From DOH to DOHW na gyud ba? Gitunan karon sa Department of Health ang pagpuno sa wellness sa pangaan sa ilang departamento. Kinagibutyag ni Health Secretary Dr. Teodoro Herbosa atol sa interview gahapon sa pagbisita niya sa lalawigan sa Leyte. Una nang ipagawa sa ehensya ang ilang suhestyon ngay puno ang wellness nga ngalan silang department aron ma-prioritize usab ang health education ug wellness prevention. Matod ni Herbosa, gi-implementar na kini sa ubang nasod sanglit, yatagan og priority ang paglikay gyud sa sakit ug pagbaton sa kahimsog sa panglawas. Aminado noon siya, plano pa lang kini, magkinahanglan pag dakong pundo nga matod niya mamahimo sang maggamit sa uban pang mga priority project. Sige butyag, Herbosa nga padayon pang gitun-an ang mga plano sa kayuhan ini kung ipatuman pa nila. Yung cost ng when you change the name and logos and everything, may additional cost. Kung gagamitin mo lang yung para sa change ng logo, ibibigay ko na lang na gamot yun. Gamot at tulong sa pasyente. Okay na yun, basta importante, alam ng tao, hindi lang health ang tinututukan ng Department of Health, pati wellness at longevity.